leaving the green grass behind me, packing up all of my things. Wala pag hindi ka tunga ha. Wala pa sila no? Hala oh. Gigang na siya. Igang magigugol akong suot. Ako dala na be. Ako dala na pod. Dire sa ina ano pa sa garo ato ni. Sorry sir. Vlogger mo ko sir oy. Island? Oh, island. Oh, motor sila, babe. Kuyap. Second sila ko hulay ba. Tuan, dagan mo sila sa una diri. Hindi kahilak ko diri. Buruk ako kay hapit na. Napuan kayo. Katol.
barko nga ni hunong ano. Abi na nautan. Gisuyop na yung balas. Asin. Dili Pinoy. Yun, nasa mga 800 dito. Basta makukaan. Mag-ano siya. Dili dapat ano. Lahi po ni nga trail dere. Kanino? Dili dapat. Tiga, lisod na jud ay ito ba? Basin mahilo mo ana. Parang daan ito. Ay, pa ko extra po diri sa ka metro. Ulaw ta. Ah. Oo, patinggan na siya. Ah. Patinggan na siya. Oh. Gatorade. Ay, sabi ay. Doon na, 0.5. Oh. Pwede na may diretso. Okay. Kaabot akong tiil nga mubo kayo. Dili kayo malikat. Kaya niyo? Hindi ka? Oops. Ikaw po, babe. Nawa ka iba? Tugnuno? Musto po din yung hanggi ko, palit.
Doon na taba Karisas, 5 minutes na lang. Kanina pa naman 10 minutes ago. Doon na lagi. Oh, si sir na nag-ingon. 5 minutes and 1 hour. Okay. Guys, sige kapoy na jud kay ko. Grabe nakakapoy. Grabe si Aileen. Wala gikapoy. Kami kagikapoy nami. Grabe kakapoy. Ang nag-vlog, wala nakahulat. Namiya na ang nag-vlog aning ana. Na siya kahulat sa mukha. Kaya pang kapoy nami. Kid, diba di na siya katagad sa mukha. Kailangan langayan na kayo ni. Oh, diba? Giliyaan namin nila. Oh, kikapoy na jud ko eh. Kapoy na jud ka. Sir, ay paswas kayo. Dire mo na yung created. Ay. Ha? Pwede tayo makahugas sa lip. Lalam? Hawan na hawan nito. Dire sila nagcamp dito sa unahan. Bulkan ganun no. Kita na ka sa bulkan doy. Ba dito. Yay! Pero balik mi sa among agi kay naay tubig bago di mi kakuan, dili waterproof among mga kuan. Ay ila di waterproof. Oh, tanaw sa Bakarisas ka struggle is real. Wow, gafag. Suhon na araw din sila sa atin. Nawa kayo. Ano tayo niya agi dira no? Dira. Ay dira. Nami kay no? Nami kay ligo ba? Bugno kayo jud. Pwede mo ito unahan kung unahan mo kuan. Basta. Na mahadlo ko eh. Madlo ka? Buaya dira. Wala may kuan na. Wala kay buaya dira sir. Ang bubo tagkuan. Ato ka. Ha? Sige, Matunog ra ba na sa tunga? Oh. Patag ra na. sige. Wala may sagbot ang ilalom. Mahadlo ko eh. Okay naman Wala wala na sir. bitin. Ay, masinabitin mo. Ay, dili pa na makamatay ang sawa, babe. Amo na ila. Sige na sir. Oo. Sige na sir ko. Kita lang. Ah, sige, di na lang tayo mamugos ni sir. Di ko, mabiri di. Pagtikuha niyo mo. Nya wala man koy kuan Bakarisas, dala tuhod nga kuan. Magtiniin ra ko. Wala mo nga anday oh. Okay. Tanog na noon ako. Basta manggapon na kay Sira ra dyan. Eh, di ba kan kuan? Wabot ni magtiil dayo eh. Kamay ra. pa-short man day ka. Ang sugasi. Pero mauga ra man ani. Packing up all of my things. Yes, I'm ready, 'cause I've conquered this climb.